tungod sa problema, tungod kay wala sila'y kahibalo, may tungod sa pulong sa Diyos, no? Kulang sa kahibalo. Munang dali irang makabsan sa paglaom ang tao nga walay panahon sa Diyos, no? Busa na kami aron pag-share sa pulong sa Ginoo, no? Aron katong tao nga wala na panahon sa pagbasa sa iyang Biblia, no? Makadungog sa pulong sa Ginoo, no? Ma-remind nga dunay Diyos, mapahimangnuan, no? Mabadlungan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Muna igsoon nga aniya na usab kita mamalandong sa pulong sa Ginoo sa dili ta magsugod, no? Magampo sa ta. Yes, Father God, yes, Lord Jesus, yes, Holy Spirit, Lord, salamat kay Ginoo sa kapunon nga aniya na usab kami aron pagsangyaw, pagsabwag sa maayong balita. Salamat kay Lord nga ikaw gid ang among Dios, nga the best nga magbalantay ug walay makulang kanamo. Salamat kayo Amahan sa anindot nga panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat kayo sa kahigayunan nga niya na usab kami mamalandong mamati sa imong pulong. Ug salamat kayo Holy Spirit, i-acknowledge ko ikaw karong kahaponon nga ikaw na usab ang mag-abri sa among espirituhanong mga matay, dudungog nga masabtan namo ang imong pulong sa tumang kasayon. Ug salamat kay Holy Spirit nga matagpulong manggula sa akong baba, espiritu kinig kinabuhi nga haon ug tukma sa mga tao nga namati. Salamat kay Ginoo nga ikaw magid ang magpatubo nini sa matag usa sa kasing-kasing. Ikaw ang pasidunggan, mahimaya sa tibok namong kinabuhi. Salamat kay Father God sa amili nga dugo ni Kristo na kanunay nagatabon kanamo sa billions warriors of angels nga nagasurround, palpak ang dalang plano buhat ni Satanas in Jesus name. Ug salamat kayo sa gahom ug otoridad pinaagi sa balaang Espiritu Santo nga mubungkag sa dalang buhat ni Satanas. You Satan, demons, evil spirit, the principalities, the powers, the rulers, hosts of wickedness in heavenly places, God of this world, prince of the air, I will bind you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Dili ka makababag, dili ka makapugong sa pagsangyaw sa mensahe sa Diyos. Ug bisan pa man tanang espiritu sa mga kasuko, kayugot, kaligot-got, kapungot, pagmahay, kasilag, kaulag, garbo, espiritu sa pagkawalay pagtuo, palingog-lingog ng mga espiritu, espiritu sa pagkahambugiro, kapuson ko ikaw itambog sa Hades, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ug salamat kay Amahan nga tanang nagplanog dautan maunay sa ilang mga pamplano, sumala sa imong pulong panigat. Ang taong dautan magplanog dautan sa taong matarong, apan sila mo'y maunay sa ilang mga dautang plano, aron sila mga lagad o maghinulsol sa ilang mga sala. In Jesus name. Salamat kay Ginoo. Thank you Father God. Dalaygon gigit sa walay katapusan ang tanang dungog himaya kanimo lamang in Jesus name. Amen. Hallelujah. No? Aniya na usab kita aron sa pagpamalandong sa pulong sa Dios, no? Yang pulong sa Ginoo mao kini kamatuoran, no? Kamatuoran. Musa mo ni atong paminawon igsoon dili ka ng mga pulong sa mga tao, no? Ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa hangtod, no? Muna igsoon mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nga atong pamalandungan karon diha mabasa sa Panultihon 16:5. Panultihon 16:5 kung doon na mo'y bulpin o papel igsoon, no? Isulat sa inyong papel igsoon, no? Kung naamoy Biblia, ablihi ang inyong Biblia mga igsoon, no? Ngayon ang pulong sa Ginoo diri sa Panultihon 16:5.
Gikasilagan sa Ginoo ang garbuso. Igsoon pamati. Gikasilagan sa Ginoo ang taong garbuso. Ang maong tao silutan gayud. Muna igsoon. Nagikasilagan sa Ginoo ang taong garbuso. Ang maong tao silutan. Musa igsoon. Kung imong pamati, taas na ka imong pagtanaw sa imong kaugalingon, igsoon. Dili na ka mamati sa imong isig katao. Dili na ka mamati og tambag sa uban. Kay piling nimo ikaw ang pinakamaayo. Ikaw ang pinaka the best. No? Dili na ka, ikaw ang pinakamaalamon. No? Busa dili na ka mamati sa uban. No? Igsoon. No? Gikasilagan sa Ginoo ang taong garbuso. Ang maong tao silutan gayud. No? Ingon re ang pulong sa Ginoo sa Panultihon 16:18. Ang garbo mosangpot sa kalaglagan ug ang pagkamapahitason ngadto sa pagkapukan. No? Igsoon, kung mapahitason ka, kung garbuso ka, moabot gid ang higayon nga ikaw mapukan. Ang Diyos nagtakda og insaktong panahon sa pagganti sa taong matarong o sa pagsilot sa taong dautan. Muna igsoon nga dili aksidente karon nga gipadungog ka sa mensahe sa Dios. Basin ikaw ang nanginahanglan ani nga pulong igsoon. Nga ang garbo makapukan ug musangkot sa kalaglagan igsoon. Muna, ang garbo makapabuta sa tao aron dili siya makakita sa iyang kaugalingong sayop. Ang taong garbuso buta sa iyang kaugalingong sayop. Ang iya lamang makita ang sayop sa iyang isig katao. Busa igsoon. Basin ikaw ni igsoon. Ang gipahimangnuan sa atong buhi nga Dios. Nga dili ka kakita sa imong kaugalingong sayop. Ang imo rang nakita ang sayop sa imong silingan. Ang sayop sa imong isig katao. Taas na kayo ang imong panglantaw sa imong kaugalingon. Dili na ka mamati og tambag sa ubang mga tao. Dili na ka mamati og tambag sa atong buhi nga Dios. Ug makadungog kag mensahe sa Dios nga maigo ka, masuko ka. Pero nag-angkon ka nga nakaila sa Dios ug nagtuo sa Dios. Pero kung sangyawan ka sa mensahe sa Dios, masuko ka, dili ka ganahan mamati. Muna igsoon nga giingon ang daan ni Jesus Christ sa Mateo 7:21 nga daghang nagtawag og Ginoo-Ginoo. Daghang nagtawag og Ginoo-Ginoo apan dili makasulod sa gingharian sa langit. Kaya ang ilang baba nagtawag og Ginoo apan ang ilang kasing-kasing halayo sa Dios. Ang ilang baba nagsugid sa ngalan sa Ginoo apan ang ilang binuhatan layo sa kabubuton sa Ginoo. Muna igsoon nga mamati ta sa pulong sa Ginoo kay mo ni ang kamatuoran. Hallelujah.
Praise. No? Muna, nga gikasilagan sa Ginoo ang taong garbuso. Ang maong tao silutan gayud. No? Nagtuo siya nga mas daghan pa siya nahibaluan o mas maayo pa siya kaysa uban. Busa dili siya mamati og tambag. Dili mamati og tambag ang taong garbuso. Paimangnuan nimo dili mamati, magpalingog-lingog